Samuel 7. Gikuha sa mga tawo sa syudad sa Jearim ang sulanan sa kasabutan sa Ginoo ug ila kining gidala sa balay ni Abinadab didto sa bungtod. Unya gipili nila ang anak ni Abinadab nga si Eleazar aron maoy mag-atiman niini. Milabay ang 20 ka tuig sukad madala ang sulanan didto sa syudad sa Jearim ug ang tanang katawhan sa Israel nagpakitabang sa Ginoo. Unya giingnan ni Samuel ang tibuok Israel. Kung kinasing-kasing ang inyong pagbalik sa Ginoo, isalikway ninyo ang mga Diyos nga langyaw ug si Astarte. Itugyan ang inyong kasing-kasing sa Ginoo ug siya lamay simbaha ug luwason kamo niya gikan sa mga Filistiyanon. Miuyon ang Israel kaniya ug ilang gisalikway si Astarte ug ang mga Baal ug ang Ginoo lamay ilang gisimba. Unya miingon si Samuel sa mga Israelita, pagtigong kamo didto sa Mispa ug iampo ko kamo sa Ginoo. Busa nagtigom sila didto sa Mispa ug nagkuha sila tubig ug ilang gibubo kini ingon nga halad ngadto sa Ginoo. Nagpuasa sila ni atong adlaw ug miingon, nakasala kami sa Ginoo. Ug si Samuel maoy naghusay sa kasungian sa katawhan sa Israel didto sa Mispa. Sa pagkabalita sa mga Filistihanon nga nagtigom sa Mispa ang katawhan sa Israel, gisulong nila ang mga Israelita. Sa pagkasayon niini sa mga Israelita, nangahadlok sila. Miingon sila kang Samuel, ayaw paghunong sa pag-ampo sa Ginoo nga atong Dios, aron luwason kita niya gikan sa mga Filistihanon. Busa nagkuha si Samuel og karniro nga nagsusuka ug iya kining gisunog ingon nga halad alang sa Ginoo ug nagampo si Samuel sa Ginoo alang sa Israel ug gitupag siya. Samtang naghalad pa si Samuel, midasdas ang mga Filistihanon. Apan midahunog ang tingog sa Ginoo ug nagngalisang sila ug nagkatibulaag. Gigukod sila sa mga Israel hangtod sa ubos sa Betkar ug gipamatay nila. Unya mikuha si Samuel og bato ug gipatindog niya kini tunga-tunga sa Mispa o sa Jesana. O ginganlan niya ang maong dapit o Ebenezer, kay matod niya, hangtod niini, gitabangan kita sa Ginoo. Busa, nabuntog sa ang mga Filistihanon o wala na sila muusab pagsulong sa Israel samtang buhi pa si Samuel. Ang mga syudad nga nailog sa mga Filistihanon gikan sa Ekron ngadto sa Gat nabawi sa Israel. May kalinaw usab taliwala sa Israel o sa mga Kanaanhon. Si Samuel maoy nangulo sa Israel sa tibok niyang kinabuhi. Matag tuig nabatasan ni Samuel ang pagduaw sa Bethel, sa Gilgal ug sa Mispa ug siya muhusay sa mga bingkel-bingkel sa mga tao niining mga dapita. Adto siya magpaulian sa Rama kay didto man siya magpuyo. Siya usab ang muhusay sa mga Israelita sa maong dapit ug didto nagbuhat siya halaran alang sa Ginoo.